Forth.
John 1:12. But to all who believed him and accepted him, he gave the right to become the children of God. You are listening at 96.5 FM, People's Radio, broadcasting live from Purukuno, Sitio Calogao, Barangay Kalaling, Kawayan Negros Occidental. This is 96.5 FM, People's Radio. Good evening. May gid nga gabi sa ato tanan. Kaya salamat gid si Ginoo sa gid nga gabi. O nga makabalik makita sa ato nga pag-broadcast diri iya sa 96.5 FM People's Radio. Saliwat sa ngalan sa Kalaling Baptist Church, Life Word Broadcast Ministries and 96.5 FM People's Radio of Kalaling, gina-welcome gid nakon kamo tanan sa inyong programa sa gid nga gabi, ang gabi sa pagpamalandong. Salamat sa Ginoo sa isa ka adlaw nga ginopda niya kita. O pisar nga diri sa ato kagina na nadula kita sa ere tungod nga may power interruption, but then salamat sa Ginoo no nga balik na magtaluwat sa ato pag-broadcast diri sa 96.5 FM People's Radio. Pangbukas ka ba noon para gid sa aton tanan sa sigid nga gabi, No More Night. No more pain, no more pain.
for that song, No More Night. And hallelujah, praises to the Lamb, glory to the Lamb. O kag mula nun, ganyang gabi, sa tanan nga mga kuturan diri sa may kaliling, no, mabaskog na ulan diri sa ato karon, no, mula nun nga gabi sa tanan. O kag salamat nos ni nga ulan, kiti kinanglan gina naton sa ato mga pananom. O especially gina, grabe ang init. Na kag sumunog ulan, mas nami na para bugnaw, maayaw ang ato mga pagpahuway karon. No? May ganyang gabi, sa tanan naton nga mga kuplanan, tanan ginaton nga mga tagpalamati. O, tanan to nga tagpalamati, katanan na to nga mga viewers sa sinigid nga tinion. Good evening and thank you everyone. O, sa pagpunsa sa ton sa sinigid nga gabi o sa ton nga program o diriya sa 96.5 FM People's Radio. And also, good evening po na to sa gabi kay Ma'am Beulah. O, my wife, my partner. O, po na to sa sinigid nga gabi. O, kay Ma'am Beulah, na you know, good evening and thank you, man, sa pagpayo po sa ton o sa sinigid nga gabi. O kag maigid nga gabi no sa tanang ginaton nga mga kabyanan nga naga-tune in diri sa ton sa 96.5 FM People's Radio. Padamo gid nga salamat o sa pagupod sa ton sa sinigid nga gabi kag sumuman no nagapasamata sing gabi o sa ton tanan nga mga viewers. Good evening o good afternoon, good morning o kag salamat gid sa pagpayo sa ton sa sinigid nga gabi. Next song, o ang request nga banon gikan sa kay Ma'am Beulah Dayuno, ini nga banon, anya good evening, good PM Pastor, please play the song Love in Any Language, Thank You and More Power. Okay ma'am, ako ni play, no ang ini nga banon, Love in Any Language. Thank you.
Thank you for that song, Love in Any Language. Salamat gid sa pag-request, no? Siyang banon kay Ma'am Beulah. Oh, salamat sa pag-request. No, kanami, no, sa mensahe sang sininga ang banon. Katutang roon diri sa pag-tamyaw, pagbasa na ton sa ton nga comment section. Una gidiri, no, sa ton nga comment section, kay Nong Riwel Ganila, kag kay Nang Margie Ganila, dito ya si Maya Sinda Montilla, si Palay City. Good evening and thank you for watching. This aton sa 96.5 FM People's Region. Again, good evening. For my tons kay Ma'am Beulah sa sigin nga gabi. O, salamat liwat na sa pagpun sa aton sigin nga gabi. Kag good evening man. Po na aton sigin nga gabi. Mayong hapon. O, may hapon dala sa imo ma'am. No, kay Ma'am Faith Anahaw Kanyiti Paharon. Good evening, Pastor, watching from Kuwait. No, thank you so much, ma'am. O, kag may hapon dala sa imo. Salamat gid sa pagpun sa aton sigin nga gabi. Ngay, no, di sa monya sa Pilipinas. And also, may man nga udto. No, dala iya sa may Israel. Oh, good evening kay Ma'am Bibing Disinal Bordan. Kasabugos nga panimalay Disinal o dira sa may kamingawan, may gabi siya tanan. May gabi man sa kay Pastor Bordan, dira iya sa may Kantabu Baptist Church. O kag Hambali Ma'am Bibing Disinal Bordan, may gabi Pastor. Salamat, makapamatin ako kay tapos na kobra. O welcome good ma'am. No? Kag salamat good nga tapos ng kobra. No? Kag wala na no, sang problema, makalantaw na good. No? Salamat good ma'am. Kag may ngunto dira si mo. And also, may man nga gabi, dira iya sa may Kabangkalan o sa Panimalay Magaso. Good evening. Ma'am Wilma Magaso. Good evening, Pastor Dayuno. Listening now, thank you for your message tonight. Thank you for the songs. God bless you and your family. Thank you so much ma'am. Kag salamat man sa pagpangamuyo o diriya sa aton sa 96.5 FM People's Radio. And also good evening. Oh good evening. No guy, good evening, good afternoon. Oh good afternoon. No kay ma'am Wiley Campi in the Bugos man nga Panimalay Campilianos. Oh my good nga gabi sa tanan. Salamat man no sa pagpayo sa aton sa sige gabi o diri sa aton program. Kag sumuman gikan man niya sa kay ma'am Bambitan. Good evening, Ma'am Bambitan, Ma'am Bambi Bangrain Tan, and Sir Tan, magandang gabi po Sir Tan. At maraming salamat sa pag-upload sa ito program o sa sinigid ng gabi di sa ton sa 96.5 FM People's Radio. And also, good evening kay Ma'am Ninilin Disinal Sifet. Good evening, Ma'am. And thank you for watching sa ito nga program sa sinigid ng gabi. Good evening, Pastor Johnny Dayuno. Good evening si mo, Ma'am. Kagsalamat gid o sa pag-upload sa ito sa sinigid ng gabi. And good evening, man, kay Pastor Jetro Torinya. No, Pastor Jetro, napuli ka na. Oh, may gid gagabi si mo. Kaga salamat gid. No, sa pagpunsa aton sa sinigid ng gabi diri sa 96.5 FM People's Radio. And also, good evening. Puno natin si gabi from Hong Kong. Ma'am Eleanor Guru. Good evening, ma'am. And thank you for watching oh, sa aton nga program sinigid ng gabi. O, oh, kaga habali Ma'am Eleanor Guru. Mayang gabi, Pastor. God bless. God bless man si mo, ma'am. Kaga salamat gid sa pagpunsa aton sa sinigid ng gabi. Kaga good evening man. Puno natin sa kay Nong Ferdinand Magbanwa. And Magbanwa family, good evening and thank you for watching sa sigin nga gabi. And Draman sa Kabangkalan, sa Radyo Bandera Street FM, Kabangkalan. May gabi sa mga kabandera, o kabanderang Arf Amores Tugalon. Amigo, may gabi na si mo. Upod si kay Sir Rene, upod man sa kay kabanderang Radney Tivos, o kag sa tanan-tanan tundra, no nga mga kabanderan, o sa may Radyo Bandera Street FM, good evening. Ambali sir, Arf Armores Tugalon. Good evening, amigo Pastor. May gabi man si Mumigo. Kaga salamat gates pa yung pagigupot sa aton sa siniman nga gabi. Kaga sumuman, hawagikan kay Ma'am Marley Campi. Good evening, Pastor. God bless us all. Salamat gid ma'am. Kaga God bless man dala si mo. O sa kay Ma'am Wiley Campi. At sa mga brayon, sa pagbasa sa itong comment section, o ari pagiging sa banon, aton nga pagpamatian no, sa sigid nga gabi, asa na ang pagsalig mo. Sadihang ikaw mag-ilusara musantog yudayon ang kapalaka. Kalimti na lang ang mga suliran, itugian sa Diyos ang tanan. Sa dihang
ikaw na malipayon. Imong magbubuhat daw dilitag dun apan sa dihang ang tanan na wala na. Gusto mo nang mudai kaniya. Asa nang pagsanig mo o asa nang pagtuo mo? Ibaylo mo baning kalibutan. Asa nang mga saat mo nga ikaw pa ikaw sulayon. Sa dihang ikaw nagmagulanon ang langit kanimo daw sa mutabon apan sa dihang sa kang Kristo tugyan mo nahanaw ang mga kabulanan. Asa nang pagsanig mo o asa nang pagtuo mo? Ibaylo mo baling kalibutan. Asa nang mga sanig ikaw kaniya mo nung bisan pa ikaw sulayon. Padayon lang ganti ang imo sa unahan. Asa nang pagsanig mo o asa nang pagtuo mo? Ibaylo mo baling kalibutan. Asa nang saan mo nga ikaw kaniya murong bisan pa ikaw sulayon? Bisan pa ikaw sulayon? Bisan pa ikaw sulayon? Song asa na ang pagsalig mo o kaga sa tion sang katawhayan sa tion sang kalipay o nga ara sa aton kabuhi da malipat ka wala nga may Dios sili no. Pero pag ara sa problema galing ni Lord, I trust in you Lord, I believe in you po kon tawhay gay ni no malipat ka na wala. That's why nami maninga manon niga pamangkot sa aton nga remind sa aton di na pagsalig mo. Di na pagtuon naton si Ginoo. Good evening, Braton, si Gagabins, kay Ma'am Rizella Bonite, and the Podmans kay Kuya Binjo, kay Migo Bernie, Galiante sa Bonite. Good evening, and thank you for watching. O di sa aton, si Gagabins, kay good evening, man, that is my sunid ko, o kay Tita Cristita Bangrain Vigno, kasabugos nga Panimalay Vigno. Good evening, and thank you for watching sa aton, si Gagabins, o di sa aton sa 96.5 FM. And also, good evening, gikan manyas kay excuse po, Ma'am Diding Galas. Good evening, Ma'am. And thank you for watching sa itong program sa gabi. Kaya dito man sa may
Barangay 2, Hinubaan. O may gabi sa Panimalay, Team Rebilla. Good evening, Nanay Raquel. Team Rebilla, Civiliano. Kasabugos nga Panimalay, Team Rebilla, dira sa may Barangay 2, Hinubaan. Good evening. Also, good evening man kay Pastor Daniel Salcido. Daraya sa may Hinubaan, Fellowship Baptist Church. Thank you for watching sa aton sa sigid nga gabi. O dali sa aton nga program. O ang gabi sa pagpamalandong. Kaga good evening man kay Ma'am Alice Melendez. Good evening, ma'am. And thank you for watching sa aton sigid nga gabi. And kay Sir Brian Tamayo, good evening sir. And thank you man sa papigipo sa aton sing gabihin sa aton program all the reason 96.5 FM. And good evening kay Nang Janjan Carne Sir Quintans and Quintans family. Maraming salamat po. Good evening sa lahat dyan. O Kuya Jojo, good evening. And thank you for watching sa aton sing gabi no sa aton nga program the reason 96.5 FM People's Radio. And upon mo na aton sing gabi kay Ma'am Jinky Mahinay. Good evening ma'am. And thank you for watching no sa aton nga program si mga gabi. Kaya good evening kaya Sir Rene Salvatera. Good evening sir. And thank you much papi po sa aton si gabi. Kaya good evening man kay Ma'am Ophelia Vigno. Good evening ma'am. Kaya salamat gates papi po sa aton na nga program sa naging gabi. Kaya Brother Edgar Carias o dira sa Bacolod. May gabi nung nunoy. Kaya salamat gates papi po sa aton si gabi. And also good evening kaya Ma'am Grace Pacres. Na dito ya sa may San Carlos City. May gabi imam. Og salamat kayo sa paglantaw no sa to program din sa 96.5 FM People's Radio. And also good evening kay Brother Jeremy Lapuos Dispe. Good evening. Kasabugos lang nga panimalay Dispe sa Talangnan. May gabi sa tanan. Salamat din sa pagpupo sa aton sa gabi o sa aton niya program. And good evening kay Anne Marie Espanyola Giloano. Good evening, Pastor. Good evening, man si Mumam. Kasabugos nga panimalay. Salamat din sa pagpupo sa aton sa gabi. And also, good evening, Campo Sagrado Dorlin Secret Camp. Now, thank you so much for watching o sa aton niya program sa siman niya gabi. And good evening, man. O gika niya sa Iloilo City. Good evening kay Ma'am Edna Espejo. Hello, Pastor. Good evening. Mamati naman kita sa pulong sa Diyos o sa Iloilo City. Madamugin niya salamat, Ma'am Edna Espejo. Thank you so much. And good evening kay Ma'am Miriam Mission. Good evening, Ma'am. Kaga salamat, man, sa pagigupot sa aton o sa sige gabi din sa aton na program. And Tatay Jiro Liumo and the Liumo family dira sa may Nabulaw o may gabi. Kaga salamat, man, sa pagigupot sa aton sige gabi o dili sa aton programa sa 96.5 FM. Kaga good evening man po na ton si gabi kay Ma'am Dayadima Montano Hosea watching from Hong Kong. Good evening ma'am and thank you for watching. And also good evening kay Ma'am Ilse Paradiro watching from Lebanon o mayong udto no dira si mo ma'am no sa Lebanon. Okay Ma'am Ilse Paradiro from Lebanon, thank you so much for watching sa itong program sa ganyang gabi. And good evening from Bacolod City kay Sir Donel Sir Largo and Largo family, thank you so much papigipod sa itong sa gabi no sa itong program. Kaya good evening man kay Ma'am Silito Ligaspi Bautista. Good evening Pastor, God bless. God bless man si mo ma'am. And thank you for watching sa itong program sa ganyang gabi. And Sweet Park Kabandera, no Sweet Park, good evening. And thank you for watching sa aton sa sinigid nga gabi o sa aton na programa. And Daraman sa Kabangkalan, okay, Nanay Marina Paduong, good evening, Pastor. God bless you and your family. Thank you so much, ma'am. And God bless man sa inyo sa Kabangkalan. Salamat, gid o sa inyo padayong pagpangamuyo o sa aton nga mga programa diri o sa 96.5 FM People's Radio. And also, good evening kay Ma'am Ilse. Oh, Ma'am Ilse Ibanez. Good evening, ma'am. And thank you for watching sa itong program si gabi. Kagadra man sa Bacolod City, kay Sir Janji Amante. Good evening. And thank you for watching. And kay Ma'am Iris Gavilaga. Good evening, Pastor. Kasanan nga nagapamati. Oh, may good nga gabi, Day Iris. Thank you so much for watching sa itong program si gabi. Kagasubuman da sa Bulata. Oh, kay... excuse me po. Oh, sorry po. Excuse me. Okay, da sa Bulata kay Manay Raquel Moises, may gabi. Kag sa tanan nga maturan dira sa Revival Baptist Church Bulata. Thank you so much for watching sa aton sa gigid nga gabi sa the program. Kag gadra man sa Kawayan kay Nang Christy, si Balios de Los Santos. Good evening nang kasabugos nga panimalay. Oh, salamat gid sa pagpuyo sa aton sa gabi. And also good evening kay Ma'am Anita Calamba Santiago. Good evening, ma'am. And thank you for watching sa aton nga program. O sa
sini nga gabi, 96.5 FM. And gikan kay Ma'am Elsa Ibanez. Good evening, Pastor. Sagay City ni Gross Occidental Farm. Sagay. O, sa tala sa Sagay, may gid niya gabi. No, gikan niya sa aton sa 96.5 FM. O, sa Balimalay Ibanez. Dadra. O, sa may Sagay. Kay Ma'am Elsa. Thank you so much for watching. No, sa aton nga program sa Siligid nga gabi. Isa ka man na tumatian. Need after this song, magatong kita sa pulong sa Ginoo no sa siniman ng gabi. Oh, kag good evening o kay Ma'am May Istimar. Thank you for watching sa aton sa sigin ng gabi. This song, the original composition of our director. Good evening sa aton nga director sa Life Word Broadcast Ministries, Pastor Pedro M. Itabag. Pastor Pete, we are praying for you. And Ma'am Ging, good evening. Kasi tanan dira nga makturan sa TMBC. Ini ba nun paborito? Kasi tanan, I hope and pray that this song will remind us and encourage us to be matutuod, to be true sa aton nga pagtuo kag pagkilala sa Ginoo, Plastic Christians. Sa kasubong niya Plastic Christian ang panawag sa iya kay siya nagasugsog sa mula kamaskara tawagin kabalaan sa adlaw na Domingo habang sa ilang kasaw lupang ni Mundo oh Plastic Christians. May pang dito yung mangin plastic Christian, no? Oh, may pang ito tuo-tuo kita Christian. Good evening, kabanderang Rad de Tibos. O, dala sa Talubangi, kaysa bukos sa Panimalay Tibos. Good evening. And thank you for watching. Christians, kagya po si Manon Tanyaton sa mga gabi, o naman sa may hinubaan kay Chloe Sevillano Buna. Good evening, Pastor. Good evening, Day Chloe. And thank you for watching. O sa ito na program, sige ng gabi. Kagya from si Palay City, Sir Leo Choa. Good evening, sir. And thank you for watching. O din sa ito sa 96.5 FM. Plastic Christians. Thank you for that song, Plastic Christians. No, kag salamat gid o sang kaayo sa Ginoo
no sa aton nga tatagsa gid ka mga kabuhi no sa sigid nga adlaw. O kag salamat no nga ara gid ang tutuod gid no ang mensahe no sa nga Ginoo mabati agi naton o pagi man sa mga ambahan nun o nga nag-remind sa aton. And also, salamat ang Ginoo nag padayan gid no sa pagpanumdum sa aton. Tonight, sa ato pagtuon sa pulong sa Ginoo no mag marandaw taluhat diri sa may verse 10 o sa aton nga pagtuon in 1 Chronicles chapter 3. No, 1 Chronicles chapter 3 verse 6. Oh, verse 6 verse 10. Oh. Chapter 4 I mean. No, 1 Chronicles chapter 4 and verse 10. No, so padayon pagtuon about the life of Jesus. Oh, move out from your comfort zone. Kagina sang aga, gilato naton Jesus and his personality. Iyang pagkatawo. O iyang pagkatawo sa panaton ang iyang pagkatawo ginbutang siya sa kalugar ngayon ang kintangan so ganyan tama sila kapigado o tama sila kabudlay and barren and dry o, pero he moved out from that comfort zone kag nagtinguha siya nga magnami kabuhi niya and also Jeeves ara siya nga pagkatawo ang meaning para sa ngala niya daan na dinanami the son of sorrow, the son of affliction, the son of pain. But David said, or Jeeves said, or Jeeves, I mean, Jeeves said, sa Ginoo, Lord, kung asa ako nakasakit ngayon ni Lord, then it's upon na itong binasangaga that ni si Jeeves, tama ka nami sa yakabuhi. In his performance, ang iban, kita niya mga utod niya, daw wala lang giya, daw wala lang giya gana, wala gana magbago, wala gana sa pag-alagad, but ari si Jeeves, siya, nag-imo siya, nga nami sa yakabuhi. That's why silin sa verse 9, that Jeeves is more honorable than his brothers sa mga utod niya. Tonight, tulungan nato ng verse 10. Sa ito ng pagpamalandong, move out from your comfort zone. From our comfort zone. Verse 10, the Bible says, or there is ato ng text, in 1 Chronicles chapter 4, Jeeves cried out to the God of Israel, Oh, that you would bless me and enlarge my territory. Let your hand be with me and keep me from harm so that I will be free from pain. And God granted his request. Number two. Nga ito nga tulukon sa ganyang gabi. Jeeves and his prayer. Paano ba ang pagpangamuyo ni Jeeves? O ano ang ginipangayo ni Jeeves sa Ginoo? Nga kung atong tulupang doon, ang kaayo no sa kabuhi ni Jeeves sa gingamit niya, and ang bala kong ginasang aga, si Jeeves hindi siya prophet, he is not a preacher, but nadumduman siya, kanakilalaan siya because he is a man of prayer. Now, anong pangamuyo ni Jeeves? Number one, in verse 10, Jeeves prayed for prosperity. There's nothing wrong magpangayaw ka sa prosperity. There's nothing wrong magpangayaw ka nga pagkamayuhon ka sa Ginoo. And Jeeves' prayer for prosperity is twofold. First, ginpangayo ni Jeeves, he praised the Lord for the fullest blessing. Kabugusan nga blessing. Sino Jeeves, Lord, ihatag sa akong tanan. Inang mga blessing. Blessings upon sa kabuhi ni Jeeves. Then Jeeves prays, nagpangamuyo siya sa iyang boundaries to be extended. Lord, palaparan ning akon nga kingdom. Palaparan ni Ginoong akon nga ginharian. Di ba? If you are a businessman, ang pangamuyo mo siguro, Lord, pandako akon nga business. Panamian ning akon nga business, Lord. Like Jeeves, he prayed. It would appear that Jeeves was not satisfied for his status quo. But sometimes we are satisfied sa itong status quo. Ah, okay na ko niya. Total, kada bulan, gabato naman ko niya allowance. Total, kada bulan, gabato naman ko niya. May ginabato na bulan, okay na ko niya. Bisa nila ako maghimo sa bagay, hindi na lang magpangalagad, okay na ko siya. No, Jeeves, he is not satisfied with the status quo.
All Jabez wanted was two things. Number one, he asked for God's best. Lord, ang pinakamaayo ihatag mo sa akon, Lord. Ihatag sa akon Ginoo pinakamaayo. Okay man na, mga ito, Lord, tagay ko sang maayo nga lawas. Lord, tagay ko sang maayo nga trabaho. But, pangyayon to sige, Lord, tagay ko sang pinakamaayo mo ngay hatag sa akon. Sa akon trabaho, pinakamaayo hatag sa trabaho ko, pinakamaayo hatag mo sa buhi ko, like Jabez. He asked for God's best. And Jabez wanted the fullness of God's blessings be upon his life. Lord, gusto ko ni Lord, your pinakid ka namin si mo tanan nga blessing hatag mo sa akon. And who among us does not want the same thing today? Di ba? Tanantal, gusto ta ni. Tanantal, luyag na to ni. Magbaton kita, mag-angkon kita sang blessing hatag siya sa aton. To the fullness. Nihatag niya sa aton tanan. Abyan. Kamang tagsa na aton, kamang nagapamati, ka nag-upon sa aton na programa sa ngayong gabi. Say mo abyan, sa ngayong gabi. There's nothing wrong with one thing, the best God has for you. Yes, there's nothing wrong with it. Kung man ang pangayoon mo sa Ginoo, there's nothing wrong. Oh? Kung ikaw nga imo upod or imo na nga bata, nakabati ka mo ng pangayo niya, hindi siya wala ka, ambisyoso, sayin mo, ambisyosa, sayin mo, ang mga na pangayoon mo yan. No, there's nothing wrong with it. Kung pangayoon mo sa Ginoo, pinaka nami, Lord, gusto Lord, the best nga para gid sa akon, Lord. There's nothing wrong with that. And there's nothing wrong with praying for God to place His riches. Lord, ibubo sa akon ni mo kamanggaran. Ihatag sa akon ni mo kamanggaran ni Ginoo of blessings upon sa akon kabuhi. And whoever told you that praying for yourself was wrong, then kabuti ka na. Because we need to pray. We need to ask God for the best para man sa aton. You see, we're not talking about money. We're not talking about position. We're not talking about power or etc. We are simply talking about obtaining God's best for your life. Anong pinakamaayo nga mahatag sa Ginoo sa imong kabuhi? And that best thing in your life nga magamit nimo to share, i-share mo sa iban kung anong ginhimo sa Ginoo sa imong kabuhi. That is seeking that glorifies the Lord. Naghatag sang kadayawan kay mayaan sa Ginoo. Abyan, do not be satisfied with the mediocre. Nga okay nakasadara nga sitwasyon. No. Do not be satisfied with the mediocre. God wants you to enjoy the riches of His blessings. Malakay chapter 3 verse 10. If you will try it, tistingi ba lang Ginoo, and God, He will open the windows of heaven and will pour out the blessings for you. Try it. Di ba? Ang tao lang nagambal yan nga, wag mo akong subukan. Pag sinubukan mo, hindi naman kaya eh. When God said, try me and I will prove you, then try. Tistingan na ton. Tistingin ba lang? Kung nimugid na ahatag imong kabuhi sa Ginoo, ihatag nimo imong tion sa Ginoo, hatag mo talento sa Ginoo, hatag mo treasure sa Ginoo, hindi kagidya pagpabayaan sa Diyos. Tutuod. Tistingin ba lang Ginoo? Malakay chapter 3 verse 10, try me and I will prove it to you. Jesus said, or God said, refuse to dwell in the comfort zone. Break away from the ordinary and watch God's how to bless you, kung paano Ginoo mag-bless mo, kung paano Ginoo magbubo siya nga mga blessing dira sa imo. Did you remember the disciples of Jesus? In John chapter 21 verses 1 to 6, they tried to operate the energy of their own flesh and they were unsuccessful. But when they began to do things in God's way, they were rewarded with an abundance. Do you remember? Sa mga disciples? Kumalantaw ka sa mga disciples, James, John, and Peter. Nagpangisda sila.
kasabang pag-isda sila, sila lang ko galingon. Overnight, wala sila sa minakuha. Then Jesus said, Peter, ihulugin mo din nga pukot sa piyaka side. Ano ba, anong sabat ni Pedro? Master, bilog agabi amon pagpangista, wala kami sang kuha. But tungod ikaw naghambal, tumanon ko ikaw. What happened? Sa nagtuman siya sa Ginoo, ang ilang baruto na puno tanan sang isda kagalos magguba, ang ilang baruto sa kadamo sang isda. Brothers and sisters, in the Lord tonight, when you try in your own, sa ato kugalingon nga kusog, sa ato kugalingon nga sarang, wala ka sa nimo. Yes. But do it. Pagi sa bulik sa Dios. Upda ba lang Ginoo. Tisingi ba hatag ba sa Ginoo. Then God will do sa pinakanami para sa imo. Like Jesus, ask God for the best. Number two, he asked for God's blessing. Not only that he asked God's best, number two, he asked God for God's blessing. Pangayo ni Jabez ang pagpakamayo sa Diyos. In praying for his borders to be expanded, si Jabez nagpangayo sa Ginoo, Lord, buligi ko, Lord. Lord, buligi ko to have more influence in the world. Now, in your work, in your job, in your home, kabay pa nga ang yaton pa ngayon, Lord, gatagay ko sini nga blessing nga maghatag ko sang dampagin ng impluensya sa kalibutan. Sa obdana ko sa trabaho, sa obdana ko sa company, sa eskulahan, o sa diin ka man karon. Pangayon, pangagin pangayon ni Jabez. And Jabez asked, Lord, extend my territory. Lord, help me to have more influence in the world. Hindi ba lang? Duha man lang na ang pwede ka nangangin kilala kang impluensyado ka sa kalibutan, impluensyado ka sa mga malain ng mga butang, or nagatag impluensya sa mga langit mo ng mga butang, manami ng mga butang. Then piliyon mo na. Hindi ba lang? A lot of people today nga nagbilin sila sa grabing impluensya. Impluensyahan nila mga kabataan, o, tungkol siya yung madamo karon nga hambal gani sa aton na presidente, no? Our president, o Digong. Siya niya, bisan ano kahapos sa trabaho, kung wala ka gana mag-ubra, wala na mayong resulta. Ano hambal ni Digong, ni Presidente Digong, maglaro ka na lang. O, kaya bisan ano pa hapos sa trabaho, ano pa kanami ka trabaho mo, ano pa kahapos sa trabaho mo, kung wala ka gana mag-ubra, tamaran ka, huwag ka gana magtrabaho, wala na resulta. Our person says, hampang ka na lang. Hindi wala. Kisa ka itong presente, no? May mga adlib na sa kanami, wala? Oh, ba't nami ang kusang inambal niya? Now, utod, as believers, we must never be satisfied with the status quo. Nga okay na ko sinay. Okay na ko niya sa akong sitwasyon. Okay na ko niya sa akong kabuhi. No. As believers, as followers of Jesus, as disciples of Jesus, we must never be satisfied with the status quo. God wants us to get out of our comfort zone and to reach out to the lost world. Luyag sa'yo na magguha kagikan sa comfort zone mo. Hindi ka, Pastor, di ko niya kabalo kung nung imuon ko. Kabalo ka na. With the use of your social media. Hindi ba lang? Puri ito na magamit. Guwata gikan dira sa aton nga comfort zone. As long as we are satisfied where we are going to be limited in our outreach. Again, satisfied ka na? Kung din ka karon? Kung nang imo sitwasyon karon? Ano na pag-alaga mo sa Ginoo? Limitado na paglantaw mo sa guwa. No? Nami ako sinigang statement. As long as we are satisfied where we are going to be limited in our outreach. But when? Kung aton tugutan ang Ginoo to move us out of comfort zones of life, He can extend our borders and give us a greater influence into the world. Abyan, kabay unta
nga manang ato nandumon, like Jabez. He asked for God's blessings. That's the two. O duwa kabutang, nga masapan naton siya nga una nga pagpangamuyo ni Jabez. He prayed for prosperity. And number two, again in verse 10, Jabez prayed for power. Lord, hatagi ko sini. O pangayos ni Jabez ang gahom sa Diyos. And Jabez asked the Lord to put his hand into his life. Lord, yung mga kamot, ibutang sa buhay ko. Hope tayo kong biginoo po siya. Lord, control me. Ika mag-control sa akong ginoo. And Jabez was not content to be like others when it come to the power of God. Gusto niya nga mas dako pagid. Gusto niya labaw pagid. Gusto niya mas damo pagid. I want you to know tonight that Christians do not have to settle for weak, for powerless lives. I am convinced that when sugura naton pagabuhi nga ara sa Ginoo, and we must desire for God, and we can expect Him to put His hand of power upon us. Nanamian ko sang isa ka tinaga naging buyan si isa ka nanay simbahan samtang nagatrabaho siya samtang paninlo sa simbahan. Sila niya, Pastor, amo na lang niyang akon nga mahimo sa pagpangalaga sa Ginoo, mga gagmay nga mga butang, kaya hindi ukas sarang sa dlaggo nga butang. Ginjoy sila. Bisan grabe kay init, wala sila ano sa init, o gasige paninlo sa simbahan. Kagamo na ginambal niya, niya amo lang niya akon magamit, niya, Pastor, niya akon mahatag sa Ginoo pagpangalagad ang gagmay nga butang. Yes. Sa gamay lang nga butang sa panawa ni mo, dako na sa Dios. Move out from your comfort zone. Ha? Huh? Gwa tagi ka nila. Amo ni si Davis, oh? And kung natutulokon si Davis, why is it that some people seem to have God all over their lives? Gusto nila aral ang Ginoo sila, okay na sila. Wala na sa iba ng ginimo. Basta balay lang, naluwas na sila. Balay lang, mga sumulunod na ni Jesus, wala na sa ginimo. Utod, tulog pa ang dahil mo kabuhi. Tulog ko na ito na ito pagpangalaga sa Ginoo. Kagbalik ko na ito ng simple na ito pagpangalaga sa Ginoo. Ihatag na ito at tutuod ng pag-alaga sa Diyos. Sila ni Pablo? Oh, Paul? Kung yung tulog pa ang doon si Paul, he said in 2 Corinthians chapter 10, verse 10, sila niya, mahuyang man ito mga lawas, oh, mahuyang, mga maluya, and hindi makasarang o ang ato nga lawas sa madamo ng mga kabudlayan. Yet, a powerhouse for God. This is the powerhouse of God. Tulog ablautod. I fully believe that the awesome power of God is available sa tatagsa ka mga Kristohanon. Gapati kay Goya. Nga ang gahom sa Diyos available sa tanan-tanan nga mga Kristohanon who is tired of business as usual, and who will pay the spiritual price tag. Abyan, God wants to fill you. Gusto niya punon ikaw. And God wants to use you for His glory. Gamiton kasi yun o siyang kimayaan. Given the chance, God will amaze sa aton tanan kung paano niya kabuligan. Pastor, wala ko galing katapos sa eskwela. Wala ko galing katapos sa akong pagtuon. No. You don't need to go sa pinakanami nga theological school or seminary. Agad magpagamit ka sa Ginoo. You don't need to take sa madamo nga mga degrees. Agad magpagamit ka sa Ginoo. Hindi. Bisan sa imo karon nga kahimtangan, sa imo karon sitwasyon, gamito ka sa Ginoo. Given the chance. Given the chance. God will amaze you with what He could do with you and in your life. Damo sa mga gingamit sa Ginoong, hindi man ganit sila nagtapos sa mga lagugid ng theological seminary. Like D.L. Moody. D.L. Moody, wala man siya nag-eskwela sa pinakanaming eskwelahan. Kagway man siya sa mga degrees nga dengan angkon, uneducated, unarticulate, but powerful weapon in the hand of God. Abyan. Tugyan pa lang imo kabe sa Ginoo. Pagamit ka pala sa Ginoo.
Jabez prayed for power, and you and I too. We should ask God, Lord, tagay ko sang gahom, gamit ako Ginoo. Ang Ginoo wala pangita sa mga mighty men. Ang Ginoo wala pangita sa mga maalam gid kaayo nga tawo. Ang Ginoo wala pangita sa mga isganan, mga isganan nga tawo. Ang Ginoo pangita sa Ginoo is a few good men who are willing to suffer, who are willing to sacrifice, who are willing to give silang kabuhi para sa Ginoo. And maybe, isa ka sa mga few good men. Ihatag inaabyan ang imong kabuhi sa Ginoo. Thirdly, then I will close sa atong pagtuon sa sinigi nga gabi. Jabez prayed for protection. Nangayo si Jabez sa protection gikan sa Ginoo. And Jabez continued his prayer with a request for protection from sin and evil. You look at our Bible, ang atong na text, in 1 Chronicles chapter 4, verse 10, sinindira ni Jabez, siya pagpangamuyo, niya, O that you would bless me and enlarge my territory, let your hand be with me and keep me from harm so that I will be free from pain. And God granted his request. Abyan, Jabez prayed for protection. Nga tanan nga mga kalautan hindi makadala siya. Utod aring kamaturan. He knew that when sin comes in, trouble soon follows. Balaan ni Jabez na. Kagabalo makita siya na. Dapat nato ni mo ang bagay ngayon. We should ask God, Lord, protection ko, Lord, buligi ko. And Jabez simply asked the Lord to help him to live for God. This should be the attitude taken from every child of God. Amo ni dapat ang akon mangin attitude. Amo ni dapat imo mangin attitude. Amo ni dapat aton mangin attitude sa pag-alagaan naton sa Ginoo. We ought to hate everything that brings dishonor sa ngalan sa Dios. Utod kung nakahimo ta sa nga bagay, kablapit ta sa Ginoo and say sorry to God, and God is willing to forgive us. God is willing to forgive me also. God is willing to forgive us sa atong tanan ginimo. After all, God has promised to provide a means of deliverance from every temptation. 1 Corinthians chapter 10, verse 13. This should be a good prayer for the children of God. Himo natunay nga mangin habit ang pagpangamuyo. We ought to want God's blessings. We ought to want God's expansion of our influence and outreach. We all should want God's power sa atong kabuhi, kag sa simbahan, sa imo panimalay, sa atong komunidad. We should pray for help sa patubang sa atong kabuhi adlaw-adlaw in staying pure for the glory of God. This is not a selfish prayer, and that is borne out the next phrase nga masapan mo dira sa chapter 4 verse 10. Kaya ito makita that Jabez and his provision. Sa Lunes, ato na natulukon ang next nga part o sa nga verse 10 sa ato padayon ni pagtuon sa 1 Chronicles chapter 4 verse 9 and verse 10. Move out from your comfort zone. Kabay po tod. Nga mahimo na ito ng bagay ngini. Kabay pangamimo na ito ang bagay ngini. Talapan na ito na ito kabuhi. Kaya tayo ito mabuhi para gid lamang sa Ginoo. Jesus and me.
Yes, Jesus and me. Salamat gid sa sininga banon. Kagasanan naton nga matag palamati, tanan naton nga mga viewers sa sigid nga gabi sa to program. O sa address aton sa Pilipinas, sa aton mga OFW, o kundin ka man sa sigid nga gabi, madamo gid nga salamat sa imo man nga pagpaygupod sa aton o sa sigid nga gabi sa to program diri sa 96.5 FM People's Radio. Well, oras naman, ako mga takapita sa tanga program o diriya sa sige gabi, kaga salamat gid o saan kaayo sa Ginoo sa ato na tanan. Kagabay pa, ang akong pangamuyo na nga mangin matutong pagigita kita. Kaga mangin mamanatudon pagigita kita sa aton pagpangalagad sa Ginoo sa sinigid ng mga tinion. Mag-pray kita. Ginoo, kaga langit na mong amay, salamat gid. Gitagaan mo kami sa oportunidad nga ma-remind kami gikan sa pulong nimo, encourage kami sa pulong nimo, masabdong kami Ginoo sa pulong nimo. Wala Ginoo sang gisimtid sa man, even your servant Ginoo. Hindi kami gisimtid sa pulong mo amay, subject kami Ginoo sini. And Father, I pray, buligi kami Ginoo to be like Jabez, siya nga pagkabuhi, siya pag-alagad si mo amay. Teach us Father to move out, gikan sa amon mga comfort zone. Upni kami Ginoo sa iyo tinion. Patawaragin kami sa amon mga paglapas, mga kaluyahon, ginahimot na amon si Motobangan. Upni kami Ginoo sa Pilipinas, sa amon mga pagpahuway karon, ikagin mga tibig sa amon pagpahuway, i-restore ang strength sa amon matag sa mga lawas, physically amay. Sa amon mga OFW, ninagapadayin pa ila matrabaho Ginoo. Ikaw man mga tipig Ginoo sila, magatag sa kusog, magatag kalipay,
kagatutom sa pagpangalagad Ginoo si Mamay. Ginabalik kita mon ang tanan ng pagdayaw kapag pasalamat sa ngalan plus kay Kristo Jesus. Amen. Abiyagan ni Gugnay, madamong nga salamat. No, sa ngayang imo po sa aton sa gagabi, dili sa aton nga program sa 96.5 FM People's Radio. See you on Monday. Sa ngalan sa Carling Baptist Church, Lifeword Broadcast Ministries, and 96.5 FM, inabiyan mo sa ngayon ang Pastor Johnny saying, good night and God bless sa aton tanan ng mga OFW. Kabay pa, na mga ang ginuugid, magapakamayo sa aton tanan sa sinigid nga gabi. Watch in the blood.